Mga igsuon, mga anak sa Dios. Daghan kayog balita o mga discussions kabahin sa mga linog nga nahitabo sa nagkalain-laing dapit sa Pilipinas. Sa Luzon, sa Mindanao, sa Visayas, naapo gyud pud ta sa pag-uyog sa yuta. Dinhi sa Manila, usa sa labing kasagaran nga hisgutan mao ang Marikina Fault Line nga gitawag sa mga eksperto nga posibleng hinungdan sa mahitabo nga The Big One. Kung imong pamalandungan, makapabalakag yun ni o usahay makapahadlok sa atong panghuna-huna. Ang uban mag-amping na pag-ayo, mag-andam o go bag, samtang ang uban nag-ampo na lang nga unta dili ni mahitabo samtang sila anaa sa panahon sa pagtulog. Ug ako aduna sad ko'y personal nga kasinatian ani. Niadtong usa ka semana nadunay nangimbitar nako nga manihapon sa libis sa pagkahibalo nako nga ang kananan naa di ay sa 33rd floor, ika-33 nga palapag sa building, medyo nakahuna-huna ko kalit. Mudayon ba ka ako o dili? Apan, nidayon ko, o sa pag-abot na ko dito sa 33rd floor, ang una gyud nako ang nahuna-hunaan, mao kini. Asa ka ko mo exit kung mulinog og kalit. Sa Ebanghelyo karon si Jesus, misaway sa katawhan tungod kay sila maayo mo ila sa mga timaan sa panahon. Kung maabot ang ulan, kung muhangin, kung init, apan dili nila maila ang mga espiritual nga timaan nga nagpahimangno sa ilang kalag. Sa laing pagkasulti, si Jesus nag-auhag nga dili lang magtan-aw sa mga timaan sa panahon, kundi ilhon usab ang timaan sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa may atong mapamalandungan karon? Unang punto, si Jesus nagpahinumdom nga atong sutaon pod ang mga timaan sa pahinumdom sa Ginoo. Daghan sa katawhan sa panahon ni Jesus nga maayo kaayo muila sa mga pisikal nga timaan sa panahon apan bungol sa mga panawagan sa Ginoo. Makarelate jud ta ani kung magtan-aw ta sa panahon, kabalo ta kanu sa magdala og payong kung murag umaabot ang ulan. Kabalo sad ta unsay angay isulob kung panahon sa tag-init ug unsa pud ang para sa ting-ulan o ting-tugnaw. Sama sa katawhan sa panahon ni Jesus, aduna kitay kaalam sa kalibutanon nga mga butang. Apan usahay wala tay pakialam sa mga pahimangno sa Ginoo. Sama sa linog nga dili ta kabalo kung kanu sa moabot, mauusab ang pagpabuhagay sa grasya sa Dios. Moabot kini sa panahong wala pud ta magdahom. Kung maghulat pa ta nga moabot ang panahon nga andam na ta, basin maabtan na lang ta og siyam-siyam sa pagpaabot. Kung makadungog ta karon sa pulong sa Ginoo, dili na ta kinahanglan maglangan-langan pa. Kung aduna kay kasuko sa usa ka tawo, angay siyang pasayloon, ihatag na ang imong pasaylo. Kung aduna kay sala nga gusto nimo dili nabuhaton pag-usab, karon ang higayon sa dili na pagbuhat ni ana. Ayaw hulat ta nga maabot ang the big one sa imong kinabuhi. Kaya ang tinuod nga katalagman mao ang kalag nga dili nakabalo mo ila sa panawagan sa Ginoo. Si Jesus nagpahinumdom nga atong sutaon pod ang mga timaan sa pahinumdom sa Ginoo. Ikaduhang punto, si Jesus nagpahinumdom nga mamahimo kita musalmot sa paghimo sa mga butang maayo. Ang ikaduhang punto sa Ebanghelyo nagpahinumdom nga ang Ginoo mao'y Dios sa hustisya ug kaluoy ug kita makahimo sa pag-ambit niini. In short, dili kinahanglan nga maghulat pa ta nga ang Dios mao'y mohukom. Kita mismo gitagaan og konsensya aron magpili sa maayo. Gigamit ni San Lucas ang hulagway sa usa ka tawo nga giingnan sa maghuhukom nga bayran iyang utang sa dili pa moabot ang korte. Kini simbolo sa pagpahiuli sa atong relasyon sa Dios samtang buhi pa kita. Ang pagpauli mao ang paghinulsol ug ang korte mao ang paghukom sa katapusan sa panahon.
So ang mensahe klaro, ayaw hulata nga ang Dios mo'y mo pahimangno kanimo. Buhata na ang hustong lakang karon. Kung makakita ta nga ang atong relasyon sa uban naputol tungod sa atong kasuko, ayaw hulata nga ang kamatayon mo'y magpahiuli. Kung makabati ta nga napalayo na ta sa Ginoo, ayaw hulata nga ang sakit o mga trahedya mo'y mopabalik kanimo sa sabakan sa Ginoo. Pag hinulsol na samtang may panahon pa ka. Si Jesus nagpahinomdom nga mamahimo kita, mosalmot sa paghimo sa mga maayong butang. Story time. Usa sa mga giduso karon nga kausa aron mahimong santos mao si Lauriana Franco nga mas naila sa Manila nga si Caloring. Bisan dili siya madre, iyang gipuy-an ang espiritu sa pagkarelihiyoso pinaagi sa tibuok gadyod nga serbisyo sa mga pare o sa parokya. Sulod sa daghan ng mga katuigan, siya nagtrabaho isip usa ka katikista, usa ka lay minister o pastoral worker ug nailhan tungod sa iyang pagkamanggihatagon o pag-ampo alang sa uban. Gani gibiyaan niya ang iyang trabaho sa government service aron tumanon gadyod ang iyang first love nga mao ang pagkakatikista. Si Caloring mao ang matang sa tawo nga wala jud nagpasikat. Ang iyang gibuhat mao ang iyang angay nga buhaton nga naay dalang pagkamalipayon sa pagpangalagad. Ug human sa iyang kamatayon niadtong 2011, daghang tawo ang nagpamatuod nga nakasinati sila og kalinaw sa grasya sa pag-ampo ni Caloring. Ug tungod niini ang Archdiocese of Manila mitukod sa iyang cause for beatification and canonization aron masusi kung siya ba usa gayud ka ehemplo sa pagkabalaan sa mga laiko. Si Caloring karon gitawag nga servant of God. Usa ka unang lakang padulong sa pagproklamar nga siya usa ka balaan. Ang iyang kinabuhi nagpahinumdom kanato nga ang pagkabalaan dili lang para sa mga madre o mga pari apan alang sa tanan nga tinuod nga nagkinabuhi uban sa pagtuo ug ugma. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang mga linog ug katalagman sa kalibutan dili gyud nato mapugngan apan ang kapildihan sa atong kalag pwede natong mapugnan pinaagi sa pag-ampo o pagbaton og kahadlok nga mawad-an tas grasya sa Ginoo. Ang tinuod nga the big one mao ang adlaw nga atubangon nato ang Ginoo o pangutan-on kita kung giunsa nato paggamit ang grasya nga gihatag sa atong kinabuhi. Busa magpabilin tang mapinanggaon, magbantay sa timaan sa panahon o mag-andam sa matag adlaw. Kaysa pag-abot sa Ginoo, ang kaluwasan dili ihatag sa mga paranoid, kundili sa mga tawo nga andam. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD. Gikan dinhi sa St. Paul Spirituality Center sa Alfonso Cavite. Ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.